alagaran ka. Sa ngalan mo, Isus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Isus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka. Kanimo lang ako magasimba. Gamhanan mo, puno ka sa grasya. Dili sa payan mga butang ning kalibutan. Alagaran ka. Sa ngalan mo, Isus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Isus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka. Kay sa ngalan mo, Isus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Isus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo musangpit ko, anak ka, anak ka. Ana ba sa imuhang hunahuna ang relasyon sa uban, o di ba ka ang nasi mo nahuna mao lang ang imuhang kaugalingong relasyon? Nagunahuna ba ka nga din kumusta ang imong relasyon ngadto sa ubang tao, sa imong pamilya, sa imong kaila, sa imong hinigugma? Hilabi na gayud nagunahuna ba ka sa imong relasyon sa Dios? Kung makabuhat kag sayop, mapakyas ka man, or naa kay gibuhat nga dili sila malipay, or dili malipay ang imong pamilya or ang Dios sa imong kinabuhi or sa imong nabuhat, nagunahuna ba ka kung unsa ang mga pamaagi or unsa imong pagabuhaton para ma-okay or mabalik ang relasyon? O di ba ka naasi mo nahuna nga din, ako lang murag kana bang batasan nga mabuhi ra man kog wala sila, mabuhi ra man kog wala ka, mabuhi ra man kog wala ang ubang tao or wala ning tawhana, wala na siya, kaya ra man na nako, paugatay lang gud ingon ani ba nga batasan? O di ba ka ganahan ka nga din imong i-correct, ganahan ka nga imong lig-unon ang relasyon in terms nga natay mabuhat nga sayop. Ang mensahe nato karon, magatabang ka nato sa pagsabot unsa may atong pagabuhaton in reflection kung unsa ang relasyon sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios, ug unsa man ang relasyon nila sa Hudiyo ngadto sa mga dili Hudiyo. Likewise kung unsa ilahang batasan ug unsa ilang nas ilang hunahuna ug unsa ang ilahang ginabuhat. Padayon ta sa ato ang pagtuon sa mensahe. And then padayon ta sa ato ang series sa libro sa Roma. And then anaanak kita karon diha sa kapitulo 11. Aniagi ato nang ginadiscuss ang bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 10. So karon magsugod ta dire sa bersikulo 11.
ang pulong sa Dios nagaingon, busa, mangutana ako, sa pagkasala sa mga Hudiyo, nalaglag ba sila? Wala, tungod sa ilang pagpakasala, midangat sa mga dili Hudiyo ang kaluwasan. Aron masina ang mga Hudiyo. Kun ang pagpakasala sa mga Hudiyo nakahatag og daghang kabulahan sa kalibutan ug ang ilang espirituhanong kakabus makabulahan pag-ayo sa mga dili Hudiyo, unsa pa kaha kadako ang kabulahanan kun makabig ang tanang mga Hudiyo. Versikulo 13 nagingon, karon mahitungod kaninyong mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton ingon nga apostol sa mga dili Hudiyo. Aron masina ang akong isig ka Hudiyo ug maluwas ko ang pipila kanila. Kun sa dihang gisalikoy sila, ang kalibutan napasiguli ngadto sa Dios, unsa pa kaha kun dawaton sila, makahatag kinig kinabuhi alang sa mga patay. Ang Ginoo nagapanlangin ng daan sa iyang nga pulong. Ato makita dire niini nga mensahe sa bersikulo 11 hantod sa bersikulo 15. Si Pablo gusto niyang ipasabot ang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo. Ato makita dire nga diin naay benepisyo sa mga Hudiyo o naapoy benepisyo sa mga dili Hudiyo. So ato makita dire og una natong maobserbaran nga diin dumuingon tag bati siya nga panghitabo para sa mga Hudiyo nga diin tungod sa mga dili Hudiyo nga diin wala sila mituo sa Dios o wala sila mituo sa paagi sa Dios para mabalik ang ilahang relasyon. Ang kaning tan-aw na to nga diin bati nga sitwasyon para sa mga Hudiyo, nahimo siyang nindot nga sitwasyon para sa mga dili Hudiyo. Nga diin pinaagi niini makabaton sila og grasya kaluoy gikan sa Dios, nga diin gitugot sa Dios, nga diin ang dili pagtuo sa mga Hudiyo maka-extend sa grasya or makabaton og nindot nga sitwasyon para sa mga dili Hudiyo. Ato makita dire nga din sa bersikulo 11 hantod sa bersikulo 12, si Pablo nag-ingon nga diin ang mga Hudiyo nindot na ilang kahimtang. Nindot ilang kahimtang in terms sa ilahang relasyon gikan pa lang sa sinugdanan. Ang pulong sa Dios ang kasulatan na nilang daan. Nasa ilang atubangan, nagatuon na sila niini. So atong tanawon is grabe nindot na ilang kahimtang kung atong tanawon mahitungod sa pulong sa Ginoo. Apan kung atong tanawon ang ilang relasyon sa Ginoo, do gusto sila makabaton og relasyon sa Ginoo, walay problema ni ana. Apan anaa ba sila sa sakto nga pamaagi sa pagbaton sa maong sakto nga relasyon diha sa Dios? Wala, sukuhi. Tungod kay nganuman. Tungod kay ang tendency magud sa tao mao ni siya. Kung tanaw mo gud nato, sakto ang atong gibuhat tungod kay mao ni siya ang atong napanunod gikan pa lang sa atong katigulanger. Tanaw nato mao ni siya sakto na pagabuhaton. Di ba mao man na siya ang ato ang nabantayan karon? Ni commonly sa ato ang makita sa gawas nga diin murag mas dako pagani og bili ang tradisyon kaysa sa pulong sa Ginoo, di ba? Mao man na siya ang makita nato or mabantayan sa uban. Na mao man ni siya ang gitudlo sa akong lula, sa akong lolo, mao ni siya ang sakto. As if mao ni siya ang sakto. Pero ato bang gisuta kung naa ba ta sa sakto nga kamatuoran? Ato bang gisuta kung sakto ba ang atong pamaagi nga ginabuhat nga diin matarong ang atong relasyon? Atong tanawon diri, wala mingon ang mga Hudiyo nga dili sila ganahan makabaton og relasyon sa Ginoo. Wala mingon ang mga Hudiyo nga diin dili sila gusto or wala sila makaila sa Dios. Ang mga Hudiyo diring dapita is walay problema sa ilang kasing-kasing, walay problema sa ilang batasan kung gusto sila nga diin mudikit diha sa Dios. Apan anaay problema sa paagi nga ilang gibuhat. Nakuha na to? Walay problema silang kasing-kasing, pero naay problema sa paagi. Tungod kay nganuman, tungod kay wala sila mituo sa paagi nga gihatag sa Dios. Atong makita diri sa bersikulo 13. Sa bersikulo 11 ug bersikulo 12, bersikulo 13 ug bersikulo 14, diri makita ni Pablo nga diin gihatagan og grasya, gihatagan og kaluwasan ang mga dili Hudiyo sa pagkangalan nga diin masina ang mga Hudiyo sa kaluwasan o sa nindot nga
gihatag sa Dios sa mga dili Hudiyo, pinaagi sa ilang pagtuo makabaton sila kaluwasan, apan ang mga Hudiyo naningkamot sila pag-ayo para malawas sila. So kung ato siyang tanawon diri, wala miingon nga din ang Dios nagduwa-duwa sa pagbati sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, nga diin miingon ang Ginoo nga diin dili man ni sila motuo, magduwa-duwa ko sa ilang pagbati nga din ako ning hatagan og gasa ang mga dili Hudiyo tungod kay sila may nituo. And then para masina ni ang mga dili Hudiyo para mobalik sila nako. I mean dili siguro ingon ini nga klase nga batasan. Ang gusto siguro ipaabot sa Ginoo pinaagi ning ini nga mensahe ni ining iha nga pulong. Mao ni siya. Gustong ipakita sa Dios nga pinaagi sa kinabuhi sa mga dili Hudiyo, gipanalanginan man gani sila sa Dios, how much more ang mga piniling katawhan sa Dios. Gusto ipakita sa Dios nga diin bulahan sila. Gusto ipakita sa Dios nga diin unsa ka anindot ang saad sa Dios sa ilaha. Ngano man nga napakya sila, ngano man nga dili nila ang kunon. Kung ato siyang tanawon, kani maganing mga dili Hudiyo, gipanalanginan sa Dios, gihatagan og dako kayo nga pabor sa Dios, nahatagan og grasya sa Dios, giluwas sa Dios, kamo pa kaha. So atong makita diri nga diin bintahan namong daan. Nindot na ang inyong sitwasyon. Gamay na lagtuis naa mo sa sakto. Naay gamay pod nga sayop nga wala mo sa sakto. Atong tanawon diri samtang atong padayunon sa bersikulo 16 nagingon. Kun balaan ang unang tipik sa paan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an niini. Ug kun balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoyng olibo giputol o gisumpayan sa mga sanga sa ihalas nga kahoyng olibo. Ato makita diri nga diin ang kanang kahoyng olibo is simbolo na siya nga diin naagid sa Israel. So atong mabantayan nga diin sa Israel kung yung tagkahoyng olibo is usa sa nasod nga nasa tong una-una, mao na gid siya ang Israel. So mabantayan nato nga din ang kahoyng olibo is common na ni siya sa lugar sa Israel. Laktod nga pagasulti kani siya ang kahoy nga gigamit ning Pablo para ang tanan ang mga audience, especially ang mga taga-Roma nga magtotoo, mga Hudiyo or dili Hudiyo, makuha diyon sa ilang hunahuna, mao ni siyang kahoya. So normal na ni sa ilaha nga diin sila nakasabot kung unsa ni siyang kahoya. Ang kahoyng olibo nga diin gipakita diri sa bersikulo 17, ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoyng olibo giputol o gisumpayan sa mga sanga sa ihalas nga kahoyng olibo. Kamong dili Hudiyo mao ang ihalas nga olibo og nabatunan ninyo karon ang kalig-on og bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Atong makita diri is mao ni siya. Natay gitawag og kahoyng olibo nga diin giatiman gid siya, giamong mapag-ayo gikan pa lang sa pagka liso niini o di ba sa pagkaudlot pa lang o di ba ka sidling pa lang, giatiman pag-ayo. O kana siya atong makita nga mao ni siya ang kinabuhi sa mga Israel. Nga diin grabe ang pag-atiman sa Dios niini nga kahoy, grabe ang pag-amuma sa Dios niini nga kahoy. Apan iyang gipasabot diri pipila niini unsa man sa sanga niini gipamutol. And then unsa ginahisgutan diri naay mga sanga sa ihalas nga kahoyng olibo. Yung kag ihalas gani is tubo siya gikan sa kalasangan or tubo siya nga gipasagdan lang. So duha ka klase na tubo sa kahoyng olibo nga giatiman gikan pa lang sa pagkasidling, gibisbisan, giatiman jud, gi culture. And then napoy ihalas nga olibo nga diin nitubo lang siya sa bisang asa. So ato makita diri ang duha ka klase nga kahoyng olibo. And then ang Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo or mga Hintil. Busa, bersikulo 18, ayaw ninyog tamaya kadtong gipamutol nga mga sanga nganong magpagarbuman kamo. Sanga lamang kamo og dili kamo ang nagbuhi sa gamot, kundili ang gamot maoy nagbuhi kaninyo. Gihulagway diri ang sanga sa duha ka klase. Mo'y tag sanga sa kahoy nga giatiman nga maong mga Hudiyo og kaning sanga sa ihalas nga kahoyng olibo nga mao ang mga Hintil nga diin gisumpay siya sa kahoyng olibo nga giatiman ang sanga gikan sa ihalas nga olibo nga diin laktod nga pagasulti atong i-simplify
nga din nakabaton sa nindot nga kahimtang ang mga dili Hudiyo sama sa kahimtang sa mga Hudiyo. Ato makita dire nga diin ginasulti ko kaganina, ang mga Hudiyo grabe na nila ka nindot og kahimtang. Sa ilang kasing-kasing sa tradisyon, sa history, nindot na ilang pagsunod sa Dios. Pero naay problema nga gamay nga natuis na to. Wala sila mituo sa maong solusyon. Ang gusto ipaabot ni Pablo diring dapita nga diin kung nakita man ninyo nga diin kamong mga dili Hudiyo, kamong mga hintil, nakita man ninyo nakabaton mo kaluwasan pinaagi sa grasya sa Dios, sa bersikulo 18, mao ni siya ang nindot nga plano sa Dios para sa inyo ha. It means nakabaton kamo og kaluwasan, dili inyohang paningkamot, kundi paningkamot sa Dios. Nga diin kung ato siyang makita, unsay gisulti ni Pablo, busa ayaw ninyog tamaya kadtong gipamutol nga mga sanga. Ayaw ka mong pag-ingon, kaning mga Hudiyo, kuan kay ni sila, wala mo gani sila mituo, mao nang ingon ani. Mao ni mga Hudiyo tungod kay grabe mo gud nila kabadlungon, mao nang ang ato nang gicentralize, ato na silang giigo sa ilahang sayop. Pero wala na to suta ang atong kaugalingon nga nakabaton kita sa maong kaluwasan, nakabaton kita sa nindot nga buhat sa Dios diri sa atong kinabuhi. Dili ni siya atong paningkamot. Kung ato siyang tan-awon, unsa may kapasigarbo nato nga wala man tay maski gamay nga ipasigarbo sa atong kaugalingon. Makapasigarbo ba ta nga diin naluwas ka? Ningon si Pablo kamo mga dili Hudiyo, magpasigarbo mo nga naluwas mo pinaagi sa pagdaot sa ubang tao, pinaagi sa pagdaot sa mga Hudiyo. Magpasigarbo mo nga diin luwas mo or maayo mo kisa sa mga Hudiyo. Ang gusto ipasabot ni Pablo mao ni siya. Ato ipadayon, bersikulo 19. Apan mo ingon ka, oo, giputol ang mga sanga aron ikasumpay ako. Tinuod ka na, giputol sila tungod kay wala man sila mutuo, apan wala ka putla tungod sa imong pagtuo. Apan ayaw kini ipasigarbo, hinunua angay kang mahadlok. Ato makita dire, si Pablo gusto niya ipasabot sa mga dili Hudiyo, nga diin naluwas ka pinaagi sa grasya sa Dios, pinaagi sa pagtuo ug unsa may dapat ato nga response, unsa may dapat nga response sa mga dili Hudiyo. Dapat mo baton ka mo kahadlok. Unsa ngano kinahanglan naman sila mahadlok? Ngano kinahanglan sila mahadlok? Mubati sila kahadlok tungod kay ang ilang kaluwasan dili ilaha. Ngano mubati man tungod kay mao ni siya. Sa usa ka adlaw, awing ka gikan sa imong pagkatao hantod ka ni nahimo nga batan-on, grabe ni muganto sa kalibutan. Andin sa usa lang ka adlaw, nikalit kag kadato, as in pinakadato. Andin nasayod ka nga din ang imong kadato is dili na siya gikan sa imong paningkamot. Ug nasayod ka nga din bisan kanus pwede na siya kuhaon. Syempre ikaw is naa kay kahadlok. Unsa may kahadlok nimo? Mao ni siya. Kahadlok nimo nga mabalik ka sa imong kalisod, kahadlok nimo nga mawagtang ning tanan or mawagtang imong kadato, mahadlok ka nga diin mo balik ka sa kasakit, mo balik ka ngadto sa wala kay balay, mo balik ka sa mao ni siya nga kahadlok. Ang gusto ipasabot ni Pablo ngadto sa mga dili Hudiyo, dapat mo baton ka mo kahadlok. Mo baton ka mo kahadlok tungod kay ang kanang nabatunan ninyo nga kaluwasan is dili inyohang paningkamot. Mao nang angay ba ka magpasigarbo? Ayaw. Man kung imo siyang tan-awon mao ni siya. Kung ato siyang tan-awon mao ni. Ang nindot nga batasan in terms nga mutan-aw tas ubang tao, in terms nga mutan-aw tas ubang tao nga nakabuhat og sayop, nakabuhat or napakya sila, ang nindot nga batasan is mubati tag kaluoy para nila. Dili batasan nga moingon nasayop na siya, kuan nakabuhat ni siya dakong sayop, nakasala ni siya, hugaw na kay siya, imperno na siya. Bati ni siya klase nga kinaiya in terms nga mo judge ta sa usa ka tawo nga murag atong gitumban ang katungod sa Ginoo nga atong gihukman ang ubang tawo nga dili kita mo itag-iya niini. Again balikon ko ang pinakanindot nga approach in terms nga ang tawo makabuhat og sayop is mobati tag kaluoy sa ilaha. Nga diin atong sinatiyon ng atong kaugalingon unsa kadako ang grasya o gugma sa Dios nga gikaluy-an pud ta. Kay kung wala pa ta kaluy sa Ginoo, then labaw pa ta sa ilang kahimtang nga luoy kayo tanawon. Bersikulo 22, makita nato dinhi ang pagkamaluluyon sa espiritu o
pagkamaluluyon o pagka-istrikto sa Dios. Istrikto siya ni adtong nangapukan apan maluluyon kanimo kun magpabilin ka sa iyang kaluoy kay kun dili putlon ka usab. Ud kun mutuo na usab ang mga Hudiyo, isumpay sila pagbalik kay makahimo man ang Dios niini. Ikaw ang dili Hudiyo sama sa sanga sa ihalas nga olibo nga giputol ug sukwahi sa kinaiyahan. Gisumpay sa dili ihalas nga olibo. Ang mga Hudiyo sama sa dili ihalas nga olibo. Busa labi pang sayon sa Dios ang pagsumpay niining giputol nga mga sanga balik sa kaugalingon nilang punuan. Klaro kayo din niini nga mensahe nga diin kung ato siyang tan-awon is ang kaluwasan. Mayuntag ang kaluwasan is mura siya intention sa Ginoo nga diin originally is ang mga Israelites. Though ato makita diri nga diin ang kaluwasan is para man jud sa tanan, para sa tao nga gibuhat sa Dios. Pero in connection sa promise o sa saad sa Dios ngadto sa mga Hudiyo, ato makita nga diin ang Hudiyo ang mga piniling katawhan sa Ginoo is grabe kayo ang panalangin sa Dios para sa ilaha. Kung ato makita nga diin ang mga Hudiyo is kung giingon nila nga sama sila sa kahoy nga olibo nga dili ihalas, it means nga giatiman sila pag-ayo gikan pa lang sa sinugdanan hangtod sa pagdako sa maoing kahoy nga olibo o di ba ka sa mga Hudiyo is naa ang saad sa Dios sa ilaha, naa ang buhat sa Dios sa ilaha, naa ang panlihok sa Dios sa ilaha nga akaliwat, sa ilaha nga kaninga klase nga tao sa mga Hudiyo. Apan ang mga dili Hudiyo is wala ko ningon nga wala tay labot sa maong saad sa Dios, pero ato siyang tan-awon gikan sa Old Testament. Ato makita ang history kung giunsa ug unsa ang buhat or saad sa Dios sa kinabuhi sa mga Hudiyo. Apan kani mga dili Hudiyo is ato siyang tan-awon is naka-insert lang ta sa promise sa Ginoo or tungod sa dako nga grasya sa Dios nga diin naapil kita o di ba kani nga term sa Bisaya is napiksan ta sa kaayo sa Dios. Yes, napiksan. So kung ato siyang tan-awon is ang mga dili Hudiyo, ang mga hintil or kita is napiksan lang ta sa kamaayo sa Dios, sa kadako sa gugma sa Dios. Nga diin dili man dili ta angay nga pasayloon, dili ta angay nga makabaton sa maong kaluwasan. Dili ta angay niining tanan. Apan nabuhat kini or nahimo nga angay diri sa atoa tungod sa lihok or tungod sa buhat sa Dios nga nakabaton kita niini. Munang walay makapasigarbo nga maayo na kay tangtaw, walay makapasigarbo nga naluwas kita or maayo ta kaysa niya or walay makapasigarbo niini. Kung ato siyang tan-awon, gusto ipasabot ning Pablo ngadto sa mga dili Hudiyo. Tungod kay ang mga Hudiyo manggod naabot na silang batasan nga naluwas sila pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa pagpaningkamot, nga din ilan ang gitan-aw sa mga Hudiyo, sayop ang ilaha, kuan kay ni ilaha, layo ra kay ni, dili na sila luwas, dili na sila malangit. Nahog nga ang kinaiya sa mga Hudiyo sa una, nga din moingon sila sa mga dili Hudiyo nga sayop na sila, ilang Ginoo sayop, ang ilang pagsimba or ilang gibuhat sayop. Nibaws pud ang mga dili Hudiyo ingon ani nga klaseng nga batasan. Ang mga Hudiyo sayop na siya, pero gusto ipasabot ni Pablo nga mao ni siya. Kung tan-aw ninyo nga naluwas kamo, and then kana nga kaluwasan is dili pinaagi sa inyong pagpaningkamot, dapat mobati ka kahadlok. Tungod kay ngano man, tungod kay mas nindot ang kahimtang sa mga Hudiyo ug intended siya sa mga Hudiyo ug kamo napiksan lang. It means nga ang mga Hudiyo gipasabot ni ini nga Pablo nga dali ra ang pagbalik sa Dios sa maong kahimtang. Kung ang mga Hudiyo wala sila mituo, kung mutuo sila diha sa Dios, dali ra kayo ang pagbalik tungod kay ilaha ni siya. Mao man ni ang mensahe sa Dios para sa ilaha. Kung ato siyang tanawon is mao ni siya. In terms sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, dili sa ingon nga diin mga Kristohanon ta tapos ato dayong tan-awon ang uban nga mga relihiyon or mga pundok nga moingon ta sayop na sila, kuan na sila ang ilang Ginoo kay mao ni sayop, ang ilang pagtuo mao ni siya sayop.
igarugayan, may imperno lagi na sila, something. I mean, ang pinakanindot nga approach baliko nako is mobati tag kahangawa sa mga tao nga diin wa nakasabot sa kamatuoran. Instead nga atong i-judge ang mga tao tungod kay nakabuhat og sayop, wayas do nga ato man silang tabangan tungod kay maluoy ta nga diin gikaluy-an pud ta sa Dios. Mubati kitag kahadlok tungod kay ang kaluwasan nga atong nabatunan dili kini ang atong pagpaningkamot. Grasya kini siya sa Dios og pinaagi ni siya sa pagtuo. Muna kung ato siyang tan-awon sa kinabuhi sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo, ang gusto ipaabot po ni Pablo nga din in terms sa kaluwasan, ang Hudiyo o ang dili Hudiyo ispatas lang atubangan diha sa Dios. Ni bisan kinsa man karon nga din gusto pong muduol diha sa Dios para makabaton og kaluwasan, pwede ta nga makaduol diha sa Ginoo. Libre nga maduol ta diha sa Dios. Nga diin ang mensahe sa Ginoo nga gusto pod ipaabot sa matag usa. Kung ikaw gusto man ka nga makabaton sa maong kaluwasan, muduol ta sa Ginoo. Apan, kung karon nakabaton ka sa kaluwasan, ang dinaa kay batasan sama sa mga dili Hudiyo nga tan-aw nila magpasigarbo na sila tungod kay tan-aw nila mas bintaha sila. Kinahanglan nato i-check ang atong kaugalingon, kinahanglan nato i-evaluate ang atong kasing-kasing if nauyon pa ba kita sa maong paagi sa Dios. Nauyon pa ba kita sa maong relasyon sa Dios. Balikon ako sa intro. Mao ni siya. Naa pa ba sa imong unahuna ang imong relasyon sa ubang tao? Naa pa ba sa imong unahuna ang relasyon nimo diha sa Dios? Kay kung wala na sa atong unahuna, karon ang panahon nga din atong ibutang na siya sa atong unahuna, atong ipadagan dili sa atong kasing-kasing, ug atong tarungon ang atong relasyon sa ubang tao, ug atong tarungon atong relasyon diha sa Dios. Mao ni siya ang atong mensahe karon. Ug hinaot sa matag usa nga din atong makita unsa ka importante ang relasyon sa ubang tao ug relasyon diha sa Dios. Magampo kita. Ginoong Dios, niini nga panahon kami Ginoo nagapasalamat sa imong kaayo sa tagsa-tagsa namo kinabuhi. Salamat o Dios nga din imong mata sa matag-usa namo kahunahunag kasing-kasing nga diin ang kinabuhi sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo. Lord, salamat Ginoo nga diin sa amoa karon nga diin ikaw Ginoo imuha kining buhat Ginoo ang kaluwasan Ginoo nga di nakabaton kami sa kaluwasan pinaagi sa imuha o Dios, pinaagi sa pagtuo namo diha sa imuha ug pinaagi sa imong grasya o Dios tuguti Ginoo nga din dili kami mahisusama Ginoo sa mga bati nga kinaiya Ginoo nga din among nabasa karon nga din magpasigarbo sa kaugalingon. Lord God, I'm praying si bisan kinsa man Ginoo karon Ginoo nga din na siya garbo sa iyang kasing-kasing. Lord God, ako Ginoo nagaampo nga din palihog kog hikap sa iyang kasing-kasing nga din mubati siya kahadlok, mubati siya kalumo nga din magpaubos siya sa imuha nga din iyang angkunon sa iyang kinabuhi nga din wala siya sarang usa ka butang nga ipasigarbo sa iyang kinabuhi o diri sa kalibutan tungod kay ikaw ang tag-iya sa tanan o Dios. Lord God, salamat Ginoo ug among giangkon Ginoo nga din ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi ug niini nga panahon kini amo siyang halad pagbalik diha sa imuha. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus,